Mayong adlaw mga local Cebuanos Kibaw ko nangita mo kumprahan nga accessible, convenient, presyong sakto ug serbisyong garantisado. Di na nato dugayon pa. Ara na kita kumpra sa King Saver Smart. Supermart nga presyong sama o mas bus pa ang presyo, mao kana ang King Saver Smart. Mga grocery items na atong kailangan ana-ana nga rin. Dili pagudlayo ka nato mga Subuanon og very accessible kay along the road ra gyud siya. Dili samok og makatarong gyud ka og pamili sa imong palaliton nga daw susama lang nga anaa ka sa dagkong supermarkets. Kompleto sila sa imong everyday needs from school supplies sa imong mga chikiting, personal hygiene sa pamilya ug atong babies, household items na kailangan sa balay, bugas nga swakto kay ang presyo, nagkadaay ang frozen goods, drinks nga pambaon, kaning goods nga grabe kadaghan, noodles nga makatagbaw ug uban pa. Udawat sad kay sila og delivery if ikaw usa ka sari-sari store owner nga gusto na mag-wholesale og syempre wholesale nga presyo. Aduna pud sila Grab delivery plus aduna sab sila suki card nga rin nga gamit imong points makakuha ka sa ilang mga rewards. Diri sa King Saver Smart kompleto ta. If anaa mo'y tindahan, kontak lang kamo sa amo ang Facebook page. So asa na mo, diri na ta. Nahimutang lang kini sila sa Archbishop Reyes Avenue at bang lang yun sa Barangay Hall sa Barrio Luz. Open every day from 9 a.m. to 9 p.m. Diba? Grabe ka convenient. Pwede pud ka mga pisagawas after nimo mangumpra kay ana ay The Coffee Mobile Shop na kompleto sa gi-crave nimo nga coffee. So sa pagpangumpra, ara na kita sa King Saver Smart. Presyo sakto, servisyo garantisado.